Bawal utang. Period. Ay, bawal day utang? Ay, kani siya, wala. Expire naman. Guni, ganina naman ako nigibuhat. Wala, eh. Unya, kay bugat man ni Tara, hatod na lang taka. Ay, ayaw lang, oy, kay naman di mo kuhaan ni. Nay, makuhaan eh. Akong bana. Yeah, salamat kayo ha. Bayaran ako ng pagnanaw kay kwarta. Hello, gawas, Tayla. Isahan dyan ko itong magtiayon ba? Huwag ko nag-expect na minyo itong bayana! Ano naman to si Marky? Ngayon naman to magtukod siya sa sari-sari store. Wala naman namin niya ulya diri, ah? Biyahan na tingali may ato niya ba? Kasabuan dyan ko anihan na pag makitaan ko niya. Kaya wa siya nag-expect nga yung gihatag nga loan sa ko ah. Nalugi na. Dali aran nid ako sa tong bata bino. Gani. Nya ni bugat na pa jud. Gani. Ugat na siya, eh. Pila galit timbang niya tong pag-anak niya? 2.1. 2.1. Nya after 1 week, Nag 2.4 na siya. Pagbalik na to sa doktor. nya karon 2 weeks na siya. 2 weeks na siya. Wala na kay Siguro timbang nana ni ano. sa mga 2.3 kilos. Mga 3 kilos na. Pero B, Hmm? okay ra ka sitwasyon na to karon? Na? Eh, wala na Come on. biya kay wala biya kay trabaho, nag-leave ka tapos ako nakaundang pag ko og pagpamasahero kay nitabang ko og bantay kay baby. Lagi. Medyo lisod yun siya, di ba? Kalas na pa jud kay daya pero si baby. Mo na kung tagaan ko nimo og higayon be nang takoy hangyo sa imo ha. Saman. Ay, na lang. Ay, na. Unsa lagi? Unsa ba? Para makana sa tuwa. Sige na, i-share. Unsa man? Kung pwede ang tabi baka nang pwede ka mag-loan og utro. Mag-loan? Para sa? Plano na ko ba magtukod ko og sari-sari store. Sari-sari store? Di kay ani mo ni kabalo biya kano nagapangamo ko sa unaw ingunana nga tindahan. Tanang mga amo nako, ilang mga negosyo nag-boom tanan. Nya how much more ako kahibalo nga gihatag sa ilaha og dire din ako i-apply sa to ah. What if kita na pud ang medyo mo angat-angat? Sure jud ka ana. Sa ligil lang ko be. Mga pila man pod. Wa ko kabalo pero ikaw na lang bana basta makatukod lang tag isa ka tindahanan. Okay ra sa imo ha. Pila man pod. Be. Karon lang jud nga higayon sa ligi ko. Ha? Sige. Be, sorry be. Yeah, salamat kayo ha. Bayaran ako ng pagnanaw kay kwarta. Pero dili ko musugot nga ingon ani na lang. Markitukop ni. Nagplano sa kinabuhi. Mabayaran ang dapat mabayaran. Mabalik ang dapat mabalik. Boss, salamat boss! Pangitaon ta mo. Paninglunta mo.